Igo na lang sa pagpanghinuktok ang amahan ug tagbalay nga si Noel Ordesta samtang gatan-aw sa naugdaw ni ini nga Pinoy-anan. Bisan usa ka gamit wala matud pa sila'y nasalbar, lakip ang iyahang motor nga nagsilbi niyang source of income. Ang bata na ko, nagdululog lighter. Walay nakabantay sa iya ha? Gibadlo man to sa kaning magulang ko niya. Hindi man minaw. Buto na sunog. Pagkahitabo sa insidente, wala kini sa ilahang panimalay, tungod nag-sideline matod pa og pamanday. Dito lang sa kuan ma'am, panday to, nagkloringan to. Saksi pa sa nahitabong sunog ang silingan og igagaw nga si Jemar Formentera. Paspas matod pang gilamoy sa kalayo ang balay. Kalit gid sa ma'am, kusog na gid kay ang kalayo. Kuan gid sa si kansa gid sa wa na gikaon na gid lahang balay. Sa og sabuag tubig ma'am, di na gid makuat. Sumala pa sa Bureau of Fire Protection kun BFP Polomolo, nahitabo ang sunog pasado alas 3 sa hapon Hulyo 11 ning tuiga sa Purok San Miguel, Clean&Size, Polomolok, South Cotabato. Gibana-banaan nga anaa sa 18,000 pesos ang naugdawng panimalay nga gama sa light materials. Yes, light materials siya maong dali ra gid kay siya na ugdaw bitaw. Pahinumdum pa sa otoridad kung dunay susamang insidente. Mao gyud na ang amo ang ginapaningkamutan karon nga makalat gyud sa ato ang mga katawhan bitaw ang advice nga usa gyud mo mag-live sa Facebook. Manawag sa jud mo bombero. So importante gyud kayo ma'am nga naa gyud sila number sa station. Sa karon padayon paghihapon ang investigasyon sa otoridad. Gani bulan sa Hulyo, kini ang pinakaunang insidente sa sunog nga natala sa Polomolok. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.